Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Ilabi na atong pamalandungan ang pulong sa Dios nga makita diri sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 23 ngadto sa 31 miingon, alang sa Dios nga wala hili kanang inyong gisimbang. Bisan wala ninyo hili, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaan ini mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga gibiuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan og bisag unsa gikan sa tao. Kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao. Ug sa tanang butang gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan, ug iya nang gitakda ang panahon ug ang utlanan sa mga dapit nga ang ilang gipuyan aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya, apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabala kita usab iyang mga anak. Ug sanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato hunahon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan, plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahana sa tao. Ingon usab ni anak mga kauba, mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Mga kaigsuonan ko, sumala diri, ang Dios wala mahimuot sa mga tao nga nagsimba og mga Dios. Kinahanglang isalikway ninyo ang mga Dios nga inyong gibuhat sama sa plata ug bulawan nga gikulit pinaagi sa kahana sa tao. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, ayaw na mo pagsimba anak, kay kana makalaglag ug maka-impierno ninyo. Kay ang Dios sumala diya sa Jeremias 23:24 miingon nga siya anaa sa tanang dapit sa langit man ug sa yuta. Laglago niya ang mga nagbuhat og mga Dios, mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Unya sa inyo unyang pag-atubang ni Kristo kung mamatay man gyud mo, pagtuon ninyo nga human sa kamatayon walay paghukom. Mga kaigsuonan ko diya ni Kristo, aduna tay paghukom. Mga kaigsuonan ko diya ni Kristo, sumala diha ang nagsimpag mga Dios walay dapit sa gingharian sa Dios. Hinumduman nato na mga kaigsuonan ko diya ni Kristo ha, ayaw na mo pagsimpag mga Dios kay maimpierno mo. Mga kaigsuonan ko, maingon mo nga kana tinuod nga Dios gibuhat na sa plata o sa mga gipurma sama sa dagway sa Dios, pero dili na tinuod. Ang Dios dili makita kay ang Dios espiritu man. Mingon si Kristo, kinanglan nga simbahon siya sa espiritu ug kamatuoran. Kinanglan ko mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, ayaw na mo pagsimba kay malaglag yun mo. Unya sa ikaduhang kinabuhi, aduna mo mo'y paghukom. Pangatubang mo ni Kristo, sumala diya sa ikaduhang Korinto 5:9, nakikitang tanan mga tubang kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala siyang nabuhat maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Hukman ta mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Unya ikaw ug magpatuo ka sa inyong kaugalingon nga kamo mo'y una, dili ayaw ipasigarbo ninyo ang simbahan, kay ang simbahan dili makaluwas. Mga kaigsuonan ko diya ni Kristo, kung dili si Kristo lang. Ang simbahan mao nay pagpakigtagbo sa Dios ug sa presensya sa Dios. Ilabi na sa mga kaigsuonan ko nga diha sa iglesia mao nay nakigtagbo ka sa presensya sa Dios ug sa imong mga kaubanang mga kaigsuonan nga nagsimba diha ni Kristo. Muna mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, hindi kaya ninyo ang pagsimbang Dios kay makalaglag na maimpierno mo. Sumala sa giingon ni Kristo, digto sa impierno dili mamatay ang ilang mga ulod ug ang kalayo dili mapalong sa ilang lawas. Dili mapalong ang kalayo mga kaigsuonan ko diha sa lawas sa tawo nga nagsimbag Dios. Maghinulsol mo, mangayo mong tabang sa Dios nga espiritu na mo. Dili makaluwas ang Dios, makalaglag na ninyo. Kay mga tubang mo ni Kristo. Mga tubang mo ni Kristo. Munang mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, ayaw na mo mga kaigsuonan ko, ayaw na mo pagsimbag Dios. Kung dili pilia ang nagkuan nga nagsulti sa tinuod. Mutuo mo. Unya mo tan-aw mo sa Bible kung tinuod ba ang akong gisulti o dili.
Misulti si Apostol Pablo nga ug sanglit kita mga anak man sa Dios diri sa buhat 17:24 hangtod sa 31 ug miingon diri nga ug sanglit kita mga anak man sa Dios dili nato naon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan plata o bato nga gikulit pinaagi sa kana sa tao. Munang mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, ayaw na mo pagsimbag mga Dios ka maimpierno mo. Unya ana na mo magbasol kung espiritu na. Wala nay kalauman kun ang espiritu naman mo'y maghinulsol gawas ang atong physical nga lawas. Ha? Ug maghinulsol patalinghugan ta sa Dios kun ang atong espiritual nga lawas o physical nga lawas mao ni maghinulsol kay dawaton kita niya. Sumala si Dimas, naghinulsol siya, gidawat siya ni Kristo. Unsa may giingon ni Kristo ni Dimas? Isus, hinumdumi ako kung maghari ka na. Unsa may giingon ni Dimas? Pero unsa may giingon ni Kristo karong adlaw mo kuyog ka sa paraiso uban ka nako. Ang gikinahanglan sa atong Dios nga kita mahinulsulon, mapaubsanon, sayang atubangan. Kay ang Dios dili mahimuot nato nga magsimba taglaing mga Dios. Maimpierno ta mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Maimpierno kamo kung magsimba mo mga Dios. Munang atong hinumduman mga kaigsuonan ko diya ni Kristo, ayaw na mo pagsimbag Dios kay kana makalaglag na. Kami ingon ang Dios nga ako ana asa tanang dapit. Dili sa usa lamang ka dapit, ako ana asa langit ug sa yuta. Sumala sa Jeremias kapitulo 23:24. Anaa siya sa tanang dapit. Nang dili siya mahimuot malaglag mo nga magsimbag mga Dios. Malaglag mo mga kaigsuonan ko. Munang tuhua. Munang miingon bitaw mo nga. Una ang inyong simbahan dili. Ayaw gininyong ipasigarbo. Ang inyong ipasigarbo ang pagpakamatay ni Kristo didto sa krus giluwas ta sa atong mga kasalanan. Mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo giluwas ta. Miingon si Kristo. Mingon siya kay ang sumala diya sa Roma, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios nga gihatag kani ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi walay katapusan nga ani Kristo. Mao maganing mutuo ta ni Kristo. Kay walay laing Dios nga makaluwas.